Gikan ang utana og duna baroy klase na. Kaya ang executive order adto naman tong Biyernes Pizza City. Ato no lang taon og duna by subsequent EO. Doon ay subsequent executive order mga higala, executive order number 50-A. Karoon pa na ako ni nakiti ato ning basaw ng title. Supplemental order reinforcing public health measures for the safe resumption of regular weekday classes on 10 August 2026. So, resumption, doon na resumption sa klase in the province of Negros Oriental following Executive Order number 50 series of 2026. So, gikan sa EO number 50 nga nagsuspenso sa klase ni adtong Pizza City, Biyernes, aduna gipagawas nga sunod subsequent EO or Executive Order number 50-A. Ang titulo niini supplemental order sa ato pa sukip no nga kamanduan nga paghingusog sa public health measures alang sa luwas nga pagbalik sa regular weekday classes on August 10, 2026 karong adlaw sa lalawigan sa Negros Oriental. So, naadiri may gala sa dispositive portion. Dagkaraw ni mga whereas diri no. Now therefore, I, Manuel L. Sagarbarria, Governor of the Province of Negros Oriental, by virtue of the powers vested in me by law, do hereby order. Diadiri Section 1. Coverage. This supplemental executive order shall apply to all public and private educational institutions at all levels in the province of Negros Oriental upon the resumption of classes on 10 August 2026. Balik na klase, no? Pero sa akong understanding nining maong EO, balik na klase pero heightened health measures. Section 2, attendance of symptomatic learners and personnel. Parents and guardians are hereby strongly advised not to send learners to school if they continue to exhibit signs and symptoms of conjunctivitis, including red eyes, eye discharge, ato paggimuta. Mo eye discharge pisa? Kanang gimuta. Bila-bila. Bila. Excessive tearing, siging galuan ng mata, magsakit ang mata, katol ang mata, dili pa eskwelaon ang bata. Matod pa sa Section 2 sa EO 52-A. EO 50-A. Teaching and non-teaching personnel who are symptomatic are likewise strongly advised not to report physically for work. Learners and school personnel may return to school or work upon resolution of symptoms or upon medical clearance when deemed necessary. So, simple ra kaing sabton, no? Sa Section 2 ni ining supplemental EO 50-A, kay resumption, balik na magklase, pero doon ay mensahe, doon ay panagana
Unang giawag ang mga ginikanan o mga guardians ipamangnuan nga dili ra pa eskwelahon ang bata kung duna kini tagumata or pisukot o nagpabiling duna pa pisukot or dunay timailan sa pisukot. Mga teachers ug non-teaching personnel likewise mao gyapon ang advice. Unya pwede mo balik og eskwela kung doon na maayo na resolution of the symptoms or upon medical clearance. Section 3, responsibilities of school heads, teachers, and personnel. Ang mga school heads, teachers, and school personnel are hereby directed to exercise reasonable vigilance in identifying learners who appear symptomatic with conjunctivitis, to promptly inform the parent or guardian concerned and to recommend appropriate medical assessment or consultation. Symptomatic learners shall be advised to remain at home until symptom-free or medically cleared as appropriate. So, saan mo itong sabdo, no? Sayang lang sabton. And then, Section 4, Infection Prevention and Control Measure. Naatari, may gala, panagana ba? Wala lang yung reporter, pre? Nangundang na sila? Nangundang, no? Infection Prevention and Control Measure. All educational institutions shall continue implementing infection prevention and control measure. Lakip na ang kanunay nga panghinaw sa kamot nga daay sabon o tubig. Siyempre, kapanginaw gulay sabon o tubig sa? With soap and water or the use of alcohol. Or hand sanitizers. Medyo nagdadala ko aning kang kasi mo kung pampil pang-alcohol, pre. Kaarte mo. Sige ko pang-alcohol na. Na, mapalcohol mo na. Sipiran na yung mga gaul. Dayon, likayan ang paghikap o pagkuso-kuso sa mata. Likayan sad ang paggamit og kanang mogamit ginamit nga tuwalya, panyo, Sabi gibiskat. samot tas gipiskat, fish towel, ay cosmetics kanang pabalod-balod sa pilok. Nya kinsa rin gagamit sa? So ayaw sa mo pabalog sa pilok, ha? Patato na. Kanang Patato na ba? dahil napong badlisan magay ng kilay ba? Pa extinan. Dili na usa matod pa diri sa order kay maglikay ra basa. And other personal items. Promote proper respiratory and hand hygiene within school premises. So para ni sa mga eskwelahan di ay kinahanglan nga limpyo ang eskwelahan. Kanang mga handrails diya, doorknobs. Kinahanglan nga isprayan na og alcohol, den trapuan og labakara. Every now and then. Ako ma-apply kong trabaho sa DepEd, pre. Lysol, gwapo ana. Lysol? Baho man ang Lysol. No, okay, para mo dili sakto nga speaker. Lysol. Dayon, Section 5, Medical Consultation. Parents and guardians are encouraged to seek prompt medical consultations for learners with persistent worsening and severe eye symptoms. Gahapon dito ko sa Mercury, na ay nangita og kuan kining Ay mo? kanang Eye drops? bisilon. Saan na siya?
Mura ka, wasa nang disilon kayo kadug, so ka nang mura man nagtambal kunos na gumatay. Nya Ay, kinala drops. magresita rin na siya. Eye drops, siguro na. No na gana. Ay, nabot ka tungkuan. Kini mo na siya og ointment na asa wala ibahatag sa DOH. Ointment. So yung na siya. Alas 7:22 das kabuntagon kining oras sa kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kisa na butikag parmasya sa inyong lugar. Diristanhay diya sa may Hamara Herbal Products. May butlag din di Dr. Ramil Uy sa D3 Bio. Ay, porter, wala pa. Wala pa. Okay, so duwaton ang laing report. Headlines: high value individual na dakban sa lungsod Sibulan atol sa Hipagayon nga bypass operation. Doola 400,000 dulan 400,000 ka pesos ang kantidad sa nasakmit nga mao nga gituang shabu. Ato nga kutloon ang maong detalye. Lagi ni si Patroller numero 18, Kael Akhay. Kael, Sultan, tira! Police report. Nadakpan ng usak gila nga high-value individual sa buy-bust operation sa Purok 5 Barangay Poblasyon Sibulan alas 2:22 sa kadlawon ni atong Agosto 8. Nasakmit gikan sa suspect ang giban-abanang 53.3 gramos sa gituang shabu nga nagkantidad og 362,440 pesos. Ang operasyon gipahigayon sa Philippine Drug Enforcement Unit PIU sa Negros Oriental Police Provincial Office sa North sa koordinasyon sa Sibulan Municipal Police Station o PDEA. Ang suspect nila sa alias nga Leonard, 22 anyos, ulitaw o residente sa Tandayag, Amlan, Negros Oriental. Sumala sa kapulisan, gimonitor siya human makadawat og impormasyon nga nalagbigit kini sa pagbaligya o illegal nga droga. Nadakpan ng suspect human sa giingong pagbaligya usa ka sachet sa gituang shabu ngadto sa ka police buzzer buyer gamit ang usa ka marked money. Gawa sa gituang shabu na recover usab gikan kaniya ang usa ka improvised gas tutor, digital weighing scale, cellphone, yellow pouch, belt bag o 1,000 peso bill. Ang marking, inventory o dokumentasyon sa mga ebidensya gihimo subra sa Section 21 sa Republic Act 9165. Ang suspect na nakaroon sa kustodiya sa kapulisan ug giandam na ang kaso bato kaniya tungod sa dihong paglapas sa Sections 5 ug 11, Article 2 sa Republic Act 9165 o mas naila nga Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ug maukagtong nakalap nga balita sa lungsod sa Sibulan, maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salman ni Mamilusi, Ma'am Lotlot, kay Shorter ni Sir John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dong Neil Salma. Alang sa programang balitang totoo sa DYST 13.9 FM 1 Heart Radio, kini sa ST Patroller numero 18 Kael Akhay, mayong buntag kanatong tanan. Police report. Okay, salamat kay Lakay sa imuhang report. Ang maong report usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule o ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract. Nausib ng Alcasi nga mapalit sa butika, parmasya sa inyong lugar. May butag dahil di Miss Catherine Villa Flores C. Di sa may St. Teresa Pharmacy. Ang tag-iyag tagdumala usab sa Dragon Fruit Herbal Capsule ug ang GSK. Butag di ay ni Miss Janet Miraflor ug diya sa St. Teresa Pharmacy Tanhay. And of course dili no. Og sa mga kaubanan din ha, i-kuan lang, i-comment lang sa ato ang Facebook page. I-search lang ang DYST Ronly. DYST Ronly big o caps lock na no. DYST Ronly. RON space LEE. Naka-live ta din ha. Pwede lang mo comment din ha kay una na uso ron. Mo comment lang diha
wala na kayo nauso ng text, GCash po uso. Gikas sabi? GCash na ko, kanang atong nga number GCash, magana puro, no? Kana ko 0926-266-0919, GCash na nako. Dua Pero na- pwede na i-contact na po text. Pila ba day mo ang Gcash? Duha. Dua day. Pero kadang memorize na ko kana ra daw usapon. Ako usara man ako ha. So po yung usap. Wala mo kadugay ngedi ay. Wala. Sa mo GCash ni mo sa day. Katong kuan 0926-348-2142. Mo na mo GCash, magkama pa kay usap. Magkama ba kay Gam- mapulo niya na. Wala gani sulod. Ako is lang. Sapulin niya ninyo, sapulin ninyo og sige sila ko nagpasa makapasa pa po sa 0926. Og madawat ba? O manawat pa ninyo, sila ko nagpasa. Eh dugay naman ko di wala magamit. Pagtiwasa sa ako! Pagtiwasa sa ako sa number, nung ipapasa sa hulot na sila ron. Dala, sila yung pasa, umabasa ba sa 0926-266-09. Di ba mo? Usa di ay? Usa di ay? 0926-348-2142. Amo na sa imo ha? Wala ko nga dugay nang wala magamit. Amot og kapangsyon pa ba ni ron? Kung wala kong pamilya nyo, gaduha mo ang area mo pasa 0926-266-0919. Hindi mo kayo, gaduha mo pikas, basig masayang po yung panahon. Pero guna nang dugay nang wala magamit pre. Sugat, Kini sugat. o dili na sa mo function, dili pod mo kansa di pod madawat. Adi, balawat na yakti naman na mana. Sila po sa ingkod, dahil siya nga, please refresh, mga na. Pada ako rin padala. Oo. Padangalitan akong sindan ang Gcash nga number nga 0926-348-2142. Oo. Padangalitan wala na siya ga function. Ga- Dili ako nga gasindili moingon nga wala na niya dili mo message. Oo, usulte po sa nga dili na kuan function. Wala na function na sa ato pa. Wato madawat. Wato madawat, no? Pero Pero, testingi ko no di na ba jud madawat. sige, sulay ko ninyo testing, be. O madawat magani na ni paring Roy. Iulit na ko. Kaya testing naman. Oh, testing eh, John. Ranak. Ito. Kung sa iyong Gcash number ang goal, nakawar ako. O saan, ako only. O, di na. 0926-266-0919. Ay, si Darlene Marto. Ayaw. Okay na dai. Alam mo rin, girimay ka namin, Gcash, sabi pag wala. Wala na isulot. Nakawar. May muta siya ni Darlene Mar is kumkum diya sa Barangay 6. Nya belated happy birthday ni karon ang birthday actually ni Dudong kay din, no? Agustin mo nang gitawagan sa namo Agustin kay Augustin man iyang birthday. O, Agustin. Pero gabi na mo gi celebrate So, dito birthday sa may triple A pickleball court ari sa may Barangay 9. So happy birthday Dudong kay din sa Dias Barangay 6. Tukaran na to. Pre, kalo may birthday niya. At tukaran na to. Kay bulahan nga doon. Asoy, kuhan, kining. Kasi ni, kaya kalo ba niya ang birthday niya? Celebrate lang ka gabi eh. Sige, ato tukaran. Kaya basig na nag-birthday po doon. At least ka, dungan-dungan po ninyo. Happy birthday sa nag-birthday karon. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Sana'y mabusog mo kami. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy, happy, happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Okay, happy birthday sa kanang birthday. Dudong kay din tumali. Kum tumali dia sa Barangay 6 nya may pagpaminaw dida ni Ma'am Silsa, ni Lovely, ni Jilon, ni Kai, ni Kaidin, Darlene Mar. Kada daya nga ko ang kuanday kining Gcash na. Zero. Ako na inayin, pre. Dinaya kaya ako gusto rin. 0926 348-2142. Nasa yung Gcash. Ah. Katong kalahatan ng Gcash po, 0926. Ang sagot na mami, 0926-266-0919. Sa'yo na kayo. 0926. Tayo po 26. 266-0919. Dali na kayo. Uy, nagka-porto-porto ba diyan? Uy, nagka-porto-porto na ko. 0919, laol na. Ay, lang.
Eduardo Dael nagka-watch live sa Digetas Kauluhan asa kaluukan ba nila dagay. Asa to napitan Jeres Manila pre. Ako mangod nagka-watch live from Salag Siaton Monchito Ibanez. Shaton, may butang sa taga Shaton. Kumusta? Kumusta man si Vice Gov Fritz Diaz? Dia sa Siaton. And sa ato mga officials din na si Mayor Ator. O mga officials dia no. Kanya ko mangod ko man siya kani aktibo ni sa barangay Salag. Shaton. Karon kantaong ga recover pa no. After sa iyang stroke. Aris Kalumpang also watching live diri sa tuang programa. Niya di ay text nga ri. Kuya Roy kayo ang mga maista ron sa bukid. Kay guba ang dalan og lalumpa ang tubig sa naghalin. Ang maapektaran na ng tubig sa naghalin o kanang taytay kanasuba din ha ang kuan. Asa naman ito ninasahin si Darlene Mar? So kinahanglan dyan yung pagtagad, no? So atong iyo ano sa ato ang mga official syudad ilabi na ni Mayor Pepe nga mas mahatagan na og kasulbaran Mayor, no? Ako yung muhangyo ni Mayor, so madugan ng Mayor ba ni hangyo ni Mayor nga inay baso mahatagan nimo na og budget or maprusan og budget or doon na ba na may mga plano Mayor? Loy kay ang mga umalagi nga mga tanhayano no sige nang gapos sa Facebook ano imo gi-check ang chika sa Oo. ilas ay butag di ni Mike Clario sa dilinya may butag nimo din na May kay si Marmar sa Kalamisan na dahil nasahin. kay biliwag no Kay siya binimas, makadwa ito yung skaterani. Salamat, nadawat na ako dahil. yeah words tagaan siya may Darlene Mar, kumkum, nadawat na ako dahil. So, naaday sa kamansi si Marmar, no? Dili na mulabang nagalin. di na mo ba Kalamisan man, kalamisan. Ang kamansi mo'y mulabang o naghalin. Di na ka mulabang sa nagalin dahil sa? Kaya tinuod man guba kayo ang suba na may ba suba or dalan laki pandalan. Katubagan ng tumbahan ni gani ni Mabri. oo di dako lang bitaw kabante ko Oo. pero akinag pero ka lang bato sa pato na lang tangha na to buwan temporary dagat kay ang gamay raman ang Katong kilida, katong nakita rin Alagian sa na Facebook. to? Alagian na Kabanda katong nag-post din makita tong taytayan. At tingala po ko nga na may taytayan dito, ug wala may mga gikayo. Kay lisod daw po kuno ang dalan. So ang solusyon din na sa among istorya na sa atong higala, Mr. Jun Kadayday kay siya gani magagyan ari mag-inawasan. Kining dala na din na kanara man yung problema na lamang kanang taytayana adjust no ang tag-iyas yuta basin og mupagi na no kay si Mayor Pepe sa ako sa nadunggan doon na ready funding ana pre nanay pundo giya tang gipag-alokan nanay gialokita na si Mayor Pepe. Ang problema lagi so far ang akong nasayran is right away no. Jadi manggod tayo nga kawayan ng gamunana. Kinanglaman nga ang approach ana ligon sad matatmang munggo ng approach ana. So, ya plus karsada pa kay dili man mo gyud ana ana jung karsada ng taytayana ani siningalan suba. Magama og laing dalan nga mutabok dito speakers nya bakpilan pa na siya kay illegal man sa ibabaw. Doon na pa man na siya. Pareha ba rin na kung mo sa nagsala? Nubalias. Although ka ng Nubalias, ang ato ang initial information na is 75 million man na sa province. But og magkurambos ang province og ang LGU Tanhay, dali ra po ng magahinag pundo. No? Kanang sa naghalin. Kaya ato na binangging nga kanang naghalin, pwede magmulap to di agad, bato kag palayo, makaagi ka dila. Magto ka og bahian, agi ka dina. No? Dayong nanasab po kuno'y budget para Inulukan River. Kaya kini man naman yung porsyon na diri sa Tanhay nga medyo lisod-lisod. Gikan kag
Tanhay proper magto kag Nuvalias, Taytayan. Gikan kag proper magto kag Palanas, magi ka dito sa parkingan dunay spillway. Bisag sige pong kaguban ang spillway diya ngano. At least nga no? Then paglabang nimo din og mupunta ka diri sa Layawan, Pal-ew, simentado na nandalan tanan. Pero imo nang tarungon gikan ka ring katong iskina nga kung gisgutan last week kung paingog kara pilis pagabot mo sunahan na ng crossing din mao na dito ang naghalin walay Taytayan paglabang nimo naghalin o buditso ka kara pilis pwede ba muliko ka dire puntag Kamansi mao na moagi ka pagabot sa nas Kamansi pag himuntog nimo dito biga-biga man paglugso nimo sa biga-biga inulukan wala pa Taytayan paglabang nimo sa Inulukan River mupadalong na dayon ka sa Layawan pagabot nimo sa Layawan doon na po iskina dito ari ka sa tuo paingon naglugta lapos kag Pal-ew ari ka sa wala paingon ka dito Bahian proper wadi ka kagig suba aris lugta kagig suba pero na po Taytayan ari ka sa proper Bahian napoy crossing dia paingon pug Matuba patamad gikan tamad punta pug Matuba to maay na pug dalan pagabot mo og Bahian proper molapos mo ka dito sa Pulang Yuta dag lugsong na po dito sa Kilingon do na po Taytayan paingon na po ka kinawasan kanala naman jud dia ang gikan Diyos Kamansi no naghalin katong miyagi ulan na may dagang mga video kay kanirong na revolutionize nagmay mga igala di social media isang gagdar ka sa inyo pasag dara kay data or da kay connection sa internet makibalo na ka kung saan nangita mo dito napita Reporter ang internet. na reporter Hi guys. soban kay nida maglibog ka kay dagan na matingala dito asa gudong lugar Napoy uban ga balita dito sa Bugita man ito nga sige nga Facebook naunay ko niya sige nga to ka selfie ba ga video sa selfie mo sige sa wara-wara na ikaw na lang mag-antaw sa ko gina-recommend do ayo po sige puro naon nimo diyan na tubaran gi ana ba ka selfie ali ko na disgrasya mga sakyan santa man ito asa to sa Bugita ba yang nang may makita Tay naon ikaw na lang may naunsa na unsa kay ni comment dito nga ayo po na puro na po nimo naong kay sumod lang taon oh daga man gamba kaning dina ikaw mo guna di mo guna basta-basta kay sauna prinay mo man ko nga kaning kan sa siyudad ba gabi pito kamera doon na siya gamay nga kinahanglan ba makatunan nimo ba unsan tong ano sa nimo iway di landscape unya ano sa ka mo zoom in ano sa ka mo zoom out na pananglitan doon ay interview nya kami parang taga products nito na sila kayo nga makuha og footage na kita na sa social media dili na basta-basta kana panalitan na aroy insidente nya kana imo rang naong makita nya imo rang i-describe let the viewers describe ang saon man imong ipakita tong nahitabo dito ug naon sa to siya o dayon ikaw na hatag sa imong background audio background pananglitan dunay nalubong nga truck di karga ang mga igala niya kita karon sa Sitio Baras-Baras Lipata kunya atong namatigdan nga taas kayo ang traffic atong gisusig nga unahan doon na di truck di karga nalubong ani ang mga igala niyo makita ang nalubong nga truck di karga ana di mo dang kuan balita na may rotation na pinduton i-plate ayon mao kini siya ang truck di karga nga inyo nakita nga doon ay plate number Golf Bravo 008811 mao ni siya kargado og tubo na traffic diri kay gumikan ining maong truck di karga atong interview ng driver beer kasi nga lang nimo mo manay o gusto ka mag-reporter sa social media makasapi pa ka kay dagang magsunod nimo dari reporter ba ko basta di bago kaya karon sa may musunod nimo social media kani mo nang nakita ang kasumod ng daon puro na naong wala jud isulti
Hasta na ang imong hasta na mga kanal-kanal imong nakita. Lahi po rin uban kay kanang wala pa nakita mo gibidyohan na. Para to pison ba? Oo. Kapag yung ipaangat gani kung mahulog jud na. Kato bang gani Gidiskarga tong person. karga piso kay Karga na to. sa Deng na atras. sa atas na ipanhulog driver. Ano ba niya? Wala ko na po niya mahulog. Ato ron taga-hint na kay dagang kugyan pre. Yan. Dagang kugyan ato ron taga sa hint. Kung gusto mo nga mag-report Oh. sa social media, makibalo ka kanamang mag-voice over ka. Pananglitan na itong na mag-voice over. Dakong baha niya. Kayagaw silang background ba? Oo. Niya bakit ka na yung gamaya? Kabayan kayo. So maglagot po ng tao, anak ka na bang kita mo guna sa social media clickbait? O nga. Nakuha na awas ang buwan kining paa kining baha dias Badika Bridge likod sa Ifyo. Oo. Nagkatataong Ifyo sa ulo pabalik pa ba? Magulang na tuhod. No, di Ha? naawas to. Awas to. Kaya nakita ko as naman kayo wa sa report. Bila ko na mag-report pre. Yagaw kayo. Niawas na ang tubig sa tinula. Ano ba din? O yung kada mga report mo. Okay, di kita karon live diri sa may tanhay diin usa ka barko ni dunggo diri sa pantalan. Pabigon diri pantalan barko di ay. Nabi pantalan diri wala lagi. Wala lagi barko. Di ba? Naman. Oh, kaya ba may na pantalan niya? Oh. Niya na po yung bandi na nga kadagkaran yun ako makita. Sa payan na lang mga identity sa kay sa pulis gan iman ipahinganlan. Oo. Oh, pero ikaw diha nga taga social media, ilabi na kailan nimo for aron makibalo ang mga parente. Mo dala bisa kanarang mga sakan i-describe ingana na. Pwede na. No? Sa kangga ra kasi basta kay baka ilaka nga si kuan man no. Kanapong uban Basta diha nga pong kuan kini silingan pwede ra jud malangan na kay ka man dito. kanapong uban mo nga picturean dito ana, videohan. Guys, dunay motor nahulog sa kanal. Kanara? Di magtan dito sa comment. Asang lugar? Do ay na disgrasya. Ana ganda problema ang imong viewers ba? Oh. Bitaw mo giputana. Parehas man nang mag-picture bagani. Dili ka taga Negros ug ka katultulani. Dahan pagtuon mo na taga Negros lagan. Ora ingon ka ba? Ingon ka ba? Dato Pablona. Ingon nga asa kay Norso sa barangay na Norso, Pablona. Sa ka nga kani Manguto sa natin. Manguto kinaing kuan. Nanas private. Kaning Crossing na sa private paingon dito sa Manguto sa Tuwang. ilalagan sa Poblasyon naman na diya. Oh. Diniwog ko nga. Yan ang ko Pero ano. mo rin pinalayan, ganun na sa ako. Kaya nang manguto asa lang ko ang tanan ko dai. Layo pa ning kining Norso, Pamplona asa kining Norso siya na. Di ila ba ko taga diri, taga sa ka taga Lahar. Di taga Lahar ko siya. Kati. Tawag ko po dito Lahar ko ito population. Kanang gikan ka poblasyon mo Toyo ka to. mo kan mo agi kag sementeryo. Oh, di diya. Ewan na padayon na dito, unahan dito sa Pidos. Tuwa dito nang laran, katong taglahar. Oh, gani, ikaw nga. Katong naitaytayan dito nga kuan giniburan. Oh. Kabot man taglahar. Manguto dito ito sa katong Ang manguto katong gabulong ta kay na medical mission sila sa congressman. Oh. Yan abot atong gym nga bingmingawa. Manguto man pre muna ni manguto man oh. Kahit pa ito. Yan abot bagay tag simboryo adto. Oh. So mo tay manguto to una nang gituan. Kanang manguto naapo ko dia sa una kay akong asawa taga Mangutuman. Daya bago ming kasal dia mi atong na iskina dias buli. So hurot-hurot na to ng lugar dia. Magyan lang Norso. Norso. Pag-angat nimo das private may tawag na mo na pre. So apa na masiminto kay kamana kaning kasada mangunas pulko. Atong lutim ko. Ang lutim ko more prespikas pulko na magyan dia sa una. Bago dito sa Kalinawan. Then na dia ng Norso inigangat ni mas private. Norso campus sa agriculture tingay na. Anay yung sa pre nga dili daw mong sugot ang tag-iya boss sa naghalin nga butangan og bridge. Mao lagi na akong nadunggan lagi. Mapoy lang boy comment po. Sige. Wala Kasi ba? musugot na ma'am sir no kasi musugot kay For the benefit ba sa general public ba? Or else atong i-transact sa gobyerno. Ayun na mo ang gobyerno governs. Ano ba? burn. Oh, kining need man gyud ninyo ang taytayan. Kami po tagi asyuta, need mo na mo. Kini painom din na lamang ni.
Ari ta sa bisag ang kaning market value ra. Di na commercial value. So magkasinabot na no para ra sa kayuan sa tanan. Kaya tinuod man to texter loy kayo maestra dia sa Kamansi o paingon ari sa Arapilis. Kaya mga maestra sa Arapilis murag ani man moagi diyan napita. O gabang pang eskwelahan na diya sa sakop man ni siya sa Nubalias kining Kamansi. Tingali usasa sa maning kamot ini atong kapitan no? Kisa kapitan diya pres Nubalias pa sa yung Jaime, Manuel Jaime man to no? Balyas. Sa Nubalias. Kaya murag sakop man nila diya. But I know sa ato ang mayor stand na Mayor Pepe, naning kamot good na only that kining mga lot owners diyan napita. Basta na lamag, maluoy sila no sa atong mga di ilang mga maestra tanan tingali umalagi. Kaya una-una ka may galak ka na nalaman jud diri stanhay. Kay karon ganing panahon na kanang Santo Niño as kandalian namang lisdan na laor ug na kay motor nga dako kusog-kusog. Di na kabtag ka oras. Abot bag Santo Niño. Unsa may dakong suba pagkag Santo Niño si Kupong River man. Naigagmay ari sa saylo sa deskang hatap, dapit before kang hatap na sapa diang nga gamay spillway. Ang dako katurang si Kupong River, taytayan naman si Kupong River, dayong katong sa Unas Punglo, taytayan na sad, dayong Santo Niño proper. Pero kaya lagi ka speakers mo, lagi din, lagi kag naghalin o ginulukan, para ber ka maabot og bayan. Ay butag di ni Sir June Gadayday, maabot nga kagawad dia sa barangay Bahian. May nga buntag nimo sir, itong higala nga membro po ni sa Peace and Order Council. Niya magpasalamat mi that there was one morning iyaming gibitar og breakfast. Nagka-chance po ko niya sugilon sa akong ideya. Kang Peace and Order. Labi na pre kay dura dito sige nakita ang patang lawas diya sa diya napitan Nuibo. Oo. Wala pa taon to ma-identify kaya wala ko rin bisag ID na lang no. Unya mo to ni anak ko sir. Membro man jud ka sa City Peace and Order Council. O niya samtang ka programa ko doon naman mga balita nga mauna doon ay mga insidente sa hold up, insidente sa mga krimen nga manghitabo ng lugar paingon dito sa Kamansi, Nuevo o Layawan dapita sa Sinda. Ikaw which is better naaman ka sa City Peace and Order Council maka-suggest ka no nga mabutangan diag police outpost katong iskina nga akong gi-describe niya kanang gi-iskina bito diya paingon kanang nagkasangang dalan nindot maglantaw ka puro guna simentado magtindog ka ng tunga diya ng iskina diya kanang paingon diri sa Sidlangan puntag Nubalias kanang paingon diri sa Norte paingon Palanas kanang paingon dito sa Kasadpan, paingon og Layawan. Pagpikas paingon diri sa South, paingon og Arapilis. Wagi kag naghalin di 4 kantos. Ingko nindot butangan dito sir o ini police outpost. No? Deterrent na og dunay krimen, mayon na tong mga maldito nga dili na ta diribay kay butangan na yung pulis. No, ay patrol car niya. No? Dali kayo magka-respondi.
Batod pa ni Mr. Kadaday, ako nang ikuan to dito, ako nang ipadangat. Siya? Pwede. O kauto pong may nabi niya itong bagong hipi, si Police Lieutenant Colonel John Ayan Mukyat, basig Yeah. may nabi na to one of these days, ato niya ni siyang sugyutan, no? Kay karing ari sa ilahod, karing Compact ya? kumpak, hangtod ron, wa man makumpak. No? Ang sa problema po na, o kanang klasiyag building mo na nabutang dito sa kanang kung giingon nga lugar, nindot kayo? Oo. Oh? Yung anak, butagan. Ever since may mga volunteer, butagan na. Oo. Ang ato ang PNP NIR, ang ato ang sa ato ang lokal, makasuka ko naman, bisag gamay kayong building gina. Panghatag ng mga yuta, no? Donation na. Sila rin pagbigay Para manangin na sa kuwan. Sindiro mo ganun mga Oo. kayo na diya. O doon na diya, 100 square meters. Tahu na, usap pa sila na. Oo. Gamana diya police station 2. Or 3 ba? Kaya na may pwede rin ko ano yung mga substation sa police. Butangan dito police, masahin dito 2 ba ka buhok? Dayong na yung mga barangay tanod, badi-badi. Oo, okay. Apas tingin do, taka yung lugar ha. Safety na ka. Safety na itong mga motorista din ang dabitang muagi. O diya, plus doon na pa yung mga solar lights. Oo. Makayuan mo ito ni Gobernador Chaco. Abutan nga dahil na. Ara, dahil naging kasura lang ito. Kusog pa naman iga. Ang development gusto na yung mga igala, musugot og sa dili, by the next 20 years, paingon yan napita. Kaya kailangan po lang yun na din na, og doon ay interesado na yung mugama niya hotel. Nindot kayo. Okay kayo. Oo. Doon ay bilyonaryo nga way problema ng iyahang kwarta. Magtuko dito og hotel. Kaya gimo naman na ron tourist attraction ng atong pulang yuta din ha. Gimo ng tourist attraction na mga resort dito. So na mo gama dito kuan resort, Highland Resort. Huwag man anang lugar nga akong giisgutan sa unahan, di ba sila safety? Any time of the day, 24 oras. Buka, meaningless puta panalagsa. Gali. Oo, sige. Dapat yung mga foreigner ko na linaw. Meaningless na panalagsa. Sige. Ha? Sige. Live check kay kamay ko. Agaway ka. So, luwas sila mga igala, no? Kaning ato dire, ginagmayran ni mga pangunaw na ba? Oh, matangkad niya ita. Garbo na to. Base na laman og makadungog nga ato ang mga karaguan sa ato mga membro sa City Development Council. Ila pinanguluan ni Mayor Pepe Rolino sa ato ang chairman sa Pisanorden. Usabi na skuan, hindi ang paglambo bitaw ka namang investor. Usabi ako nang ginagilantaw ka ng kalinaw, kapsay, ang lugar. Usasot na, isa ako mismo. Isa man ko nung negosyo, lamin ay mo negosyo, hindi ka simple mo ang pisan order. Tanahon man na, ay, Mayor Only, murag, kuan man imuhang kuan, lugar, this. Para gagawad sa pre. Mayor sa Bulisong, alam ba? Ilan, ako tayo palo ba? Kuan man magkulang mga tanod diha. Ano ba? Usaw na to pag hatag og kuan kining seguridad sa ato mga negosyo. Security mo good sa business. Ya kuan negosyo diha mga kining mga negosyo og mga bukto nga mga alahas, di ba? Isip kayo, isang tanod wala ko ka. So nako maputa pa. Usa nas mga ibang lantawan sa mga mo invest. Invest na ba? Nga magpapatigayon. Wala siya. Usa yun na gilantaw nila. Usa ya pag siguro na negosyo safe. Anang lugar din na pananglitan doon na substation sa police. Safety na. Makaya na rin negosyante nga tingnan parang yuta magtukod ko diri og kining gymnasium. Sports ba? O niya pag nanay gymnasium, namay mutukod na stupat og mga apartments. Kaya ang mga player nga taga Lagyoan mo ka matulog man. Kaya nanapin mo tukod yung tindahan, na nasa binilibin niya, diyan nakita. So, kana mga siniro, mingon nga, sige, matagtanong maning tubo, dahil kining yuta, nagkawala ning vitamins ining yuta, magkaing tubo, mura na ang puno, kining kawayan, mura na magkagingking. Kamyuta, kamyuta ang negosyo. Ang mga siniro, kamyuta negosyo. Gama sila dia kuan ron, usabang negosyo lang mononan. Kape. Gama sila call center. Ana. De, kuan na niya, may man og dili kuan accessible sa dalan nga
kanang lugar na accessible, wagi kag Lubanyas pwede, wagi kag Palanas pwede. Halos-halos naman talang sityo, guro, na mga concreting road. Sa Lubanyas nanay taytayan, arikas Palanas nasad. Simentado ng dalan. Kundo si mga igalas negosyo diyang lugar at mga asindero din ha. Dapat may nilang yuta din dapita. O makanonag negosyo diya, pwede. No, pwede. O gaya mo gamadan akong tindahan, ay taga-bahian, ari pa pagkana, ito na lamang itong palit dito. Oh. So, para mulambo ba, kay kanang lugar dia, para taas kag development, para ko nang kita apre, maglantaw ka. Katuban puros, mga sindiro lagi. Nya, katong mga higalang sindiro dia, may manang, dako-dako man itong yuta, pila man kalibo ka hektarya, bugayin taan ni 1,000 hectares, para business hub. Oh, nindutan tanaw tanay. Kaya dito sa ibabaw, pulang yuta, doon ay hotel. Oh, akat na mga tagalayang lugar, may na nga ato ta dito sa tanay, mag-aklak bay aral. Imbis ang taga-tanay, mag-atog Cebu, mag-atog Bohol, mag-atog Secure, kaya ato dito mag-CLUP. Akat na mong tagalayang lugar, ano na po sa tanay mag-CLUP? Ana? Oo. O doon ay lidak, imbis ang taga-tanay magtugbol kay bakato dito ang gitawag na legislative and executive agenda, di na kung talaga na pero. Kaya siyang kuhan? Oo. Kana human sila ang eleksyon, mag-meeting mo sila ato sa laing lugar, kana ubang game, abot og Boracay, mga kapitan. Nahala sige. Mga to dito, pero katong taga-lugar, laging lugar, ari po diri. Kailangan tayo ka-offer. Nadaghan ikakuha, ikakupit punta, ano ba? Dirista na yun, sa ramay na araw, milan niya ramay minada yun. Milan niya. O ari sa Matangan. Oo. Pero wala tayo dako nga gitawag ko convention center. Oo, function hall nga dako. Kana ato des yung government center naman tayo function hall. Kanang gidako na din ha. Pero sa ubang mga hotel pre-naagay function hall. Oo. Ako nag-adto man ko Manila Pavilion kanhi. O, nasa Babinay, nagkana nag-function hall sa Babinay. Gayon, Pavilion, nawila na po na dito. sa kalayong lugar, ato dahil dito. Kaya ana mong guna, pananglitan ron, ang province of Cebu, may mga officials, tanan, dunay conference, mana nga, bubuk man na dito, sa hotel. So, ato dito tanan sa hotel rooms dito, ilan ang kumparan. Dahil na po yung function hall, kaya atad, alas 8, magsugod, hindi na mo sa taxi ba? O gasa sila mga doon, kaya ato dito mag-meeting. Sama to kung atenderan nga seminar sa BLGF. Kami tanan, gihaos mi sa usa ka hotel, dan ko ay function room dito. Tidak ko kabot. Wala man na diristan hay. Wala na. Oo. So, naroon akong hotel dito sa Pulang Yuta. Diyan na function room niya, lami kayo ng view. Pag mata mo, pagkabris Mindanao, magdungaw ka sa Bais, magdungaw ka Tanhay, Amlan. Ya, imong atbang kay isla sa Cebu. Anin taw haya kayo. Ya, accessible ang dalan. Palapdan ra na din na, palapdan ra. Kaya na may simentado, palapdan niya tag 1 meter, 2 meters sa pikas-pikas. Dako na kay. Develop kayo. Ikaw bagay, mura ka gedam gua. Di panglantaw man ang amo lang. Kaya man kining it's better to dream than not dreaming at all. Sa ato ba mas mayo nang magdamgo kay walay di sa wakay damgo. Oh, at least ba doon na kay dili kay kita maglantaw kita sa ato ang kaubaw dili nagkaroon lang. Ano ba? Importante man gud nga kay damgo. Kaya ang tao nga way damgo, wag yun na siya ay klaki. Oy panglantaw ba unsay ugma dili kay karon lang. Sama na gunas pagod panultiyon ka ng lamiga so wala na sige nga una-una og kaon katigom lang para niyo sa napay makaon nami para ugma ni okay Mana ka say ako na pud. na doon natin panglantaw kay Ikaw na po istorya. ako na po Japon istoryahan isa ka ano gumungka kuan mo di man na trabaho dili wala mo lagi tawag og layo na ni sa amo ang direksyon pero nagpakabana mis ka ugmaon itong tanan kita magapoy ato man ni tanan kay at least nga for example kanang atong peace and order kinahanglan ko na ato pagtagad no mo sa sila to nga labi naga tugod kag negosyo diri sa atong syudad laing lugar
usa just lang tawanan ang peace and order, di ba? Kay usaon pag safety niyo. Bisa kita naman ron. Sa ato mga barangay, makabantay ta nga di na takalag-lagi na pita kaya naman. Standby diha nga wa ta ka ila, naimuno na ang motor ka ila. Bihanay po niya itong mga tanod ani mga barangay official, di na magibok. Ano ba? So, busas man nga gipaglantawan. So, muna nga, uglo natin ko na nato po nang ipa-update ng ato mga panghula-hula. Kay basin una, ang ato panghula-hula, muhaom sa ilahang. Wala ko din natatagdi kaniya to. So, at least, may isa ka, bitaw sa, may punto po itong luwa ka buo. Ito ka, rata ka radyo. Ano ba? At least nga, basin, wala nila na una-una doon silang kabisin sa ilahang mga panahon. Di, kita mismo makatag mo to sa tuang ginagmay nga opinion. Ano lang? So, kani mo pang lantaw lang. Kana bang ginagmay lang mga suggestion. Ana. So, at least, sila nga, sakto biya po sila. Okay. Ana rami, mau magagong news mabay. 3 minutos suman sa alas 8, standby sa Major News sa Balitang Tudo-Tudo, balik may malawang ini. Balitang Tudo-Tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio, Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor GFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! 4 minutos suman sa alas 8 o karon aniya ng uluan sa mga balita. Dumaguete City Vice Mayor Islao Albiola dunay update sa ilang planong tukuron nga merkado publiko. Dahil lokal nga balita, Vice Governor Diaz napanawagan nga makapalapad ang access sa college education. Kaso sa Pisokot sa Negros Oriental, misaka pa. Dito sa lungsod sa Mabinay, NBI Satellite Office giable sa baong lungsod, Mayor Django Oy nagpaabot og madugang regional facility. Sa uluan sa Balitang Nasyonal, Presidente Bongbong Marcos may order sa mga nangtulang ahensya na magpabiling alerto gumikan sa hanging habagat. Impeachment trial ni Vice President Sara Duterte gipospon. Senado nag-work from home tungod sa padayong paglan. Walay dinaliang solusyon sa mga pagbaha matod pas DPWH. Romualdez gitubag ang aligasyon sa Ombudsman Rimulya sa pagbawi sa testimonya sa Malita Boys. Sa sports, Pandas gikilaw sa Bermin. Sa ato ang showbiz balita, lig-on nga gugma gipabuhagay ni Angeline sa iyang bag-ong single. Itali atangi. Man lamang ni. DTX 500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit sa kidney. Pagkadungog na ako sa radyo, naay DTX 500. Ako gitry og ginuha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kay DTX 500. DTX 500. Mapali sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Noel, usa ka negosyante. Para alerto kada adlaw, nagakape ako og DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. DTX Coffee Mix.
Plus. Mapalit sa tanang butika tukol sa inyong lugar. Alcasi, Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi, Alcasi. Sa mga nag-antos o lain-laing balatian, sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma ug anemia, tumar ug Alcasi, Alcasi. Alkaline with vitamin C. Makatabang sa kahimsog sa atong pamanit ug kabukugan. Malikayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Hinumdumi kanunay nga kun ang atong lawas dunay sakto nga vitamin C. Kanang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikahadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw og balatian. Pangantay kagaw kini nga vitamin C, Alcasi, alkaline-based vitamin C tumarna. Mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay, St. Teresa Pharmacy, Alcasi alkaline-based vitamin C. Dragon Fruit Plus. Alang sa kasayuran, ang prutas na dragon fruit gihimo nga herbal nga mopaubos sa sugar kung muayo sa sakit nga diabetes. Gisagulan na usab kini og mangosteen nga mohilis sa mga bukol-bukol sa lawa. Aduna po'y guyabano kung siko nga muayo sa dunay cancer. May turmeric o luyang dulaw nga mopakupos sa mga hubag-hubag sa lawa. May barley nga mulimpyo og mopaubos sa dugo. Kidungagan pa og buwang mera nga mopatay sa mga kagaw, bacteria o virus. Dragon Fruit Plus 650 mg. Dragon Fruit Plus kining tanan nga herbal giipon sa usa ka kapsula. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Muwala, muwagtang, muayo sa inyong sakit o balatian. Kipabarato pa kini. Dragon Fruit Plus 650 mg. Mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato usbon ko ha, palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyo mga butika walay lain. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Pangantay bukol-bukol kini muhilis sa mga sisalawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay adto na sa pinakaduol nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus epektibo diri sa Tanay, St. Teresa Pharmacy. Dragon sa ang kada kapsula. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Niabot na finally Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidant coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa, umalunggay, ginseng, young barley, turmeric o luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant, natural sweetener, and non-dairy cream. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Sa mga gibawalan o inom o kape, makainom na yun mo. Ay, namias kape, oy! Dragon Fruit Herbal Coffee Mix yan. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix mabalik na sa tanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Katilaw ka na ba sa lamian? Humot o herbal pagayod nga kafe. Aniya nagipaila-ila ang pinakabagong nga herbal coffee. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas o cholesterol, dili makatulog tilawin ha. Disenyo kini nga muayo sa sakit o balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee, adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee, mapalit sa mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Diri sa Tanay, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. Very best in life is free. Ito na ang pinakabagong Dragon Fruit Gold! Dragon Fruit Gold! Pure energy.
Pambatok sa stress, hubag-hubag, makatabang sa pagkontrol sa blood sugar, pampatinaw sa mata, makaayo sa atay, muamping sa atong kasing-kasing, maayo ang atong digestion, pabawas sa timbang, pagpatay sa mga bakterya o uban pang delikadong sakit, lami ang atong pagkatulog, maayo ang pagdaloy sa atong dugo, makaayo sa atong pangisip, mupatusog sa atong immune system. Dragon Fruit Gold! Kompleto na, barato pa ang pinakabago Dragon Fruit Gold! Pure energy. Naan na kini sa inyong mga botida. Mag-Dragon Fruit Gold na! Dragon Fruit Gold! Ano yan ang pinakabago, pinaka-epektibo, ang Dragon Fruit Gold 700mg 12-in-1 capsule. Pangbatok sa stress, maghubag, makatabang, mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa tong kasing-kasing. Makabawa sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang panginadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress o anxiety, especially sa maglisod o katulog busa. Ngano mag-antos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabago 100% nga epektibo. Dragon Fruit Gold 700mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mo nga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang butika nga duol sa inyong mga lugar. Lawas man ang atong adlaw-adlaw nga puhunan busa atong kining ampingan. Kauban ang Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule alang sa lingon nga immune system. Di pwedeng magluya, di pwedeng pasagdan ang lain-lain nga balatian. Dragon Fruit Gold capsule magatabang sa mga gaanto sa diabetes, insomnia, hypertension, bugol-bugol sa kalawasan ug uban pang balatian. Ang inadlaw nga pag-inom og Dragon Fruit Gold capsule magahatag kahupay sa stress ug anxiety, maayong pagtulog ug digestive function. Usa tambag ko nganong mag-antos man nga pwede ra gid mo ning suwayan. Dragon Fruit Gold capsule para goodbye sa giantos mong makahasol. Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hard Max Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hard Max. Hard Max. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas. Sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hard Max. Hard Max Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag Hard Max. Extreme na. Katorse minutos human sa alas 8 o karon aniya ang detalye sa mga balita. Dito sa Dakbayan sa Dumaguete, Dumaguete City Vice Mayor Stanislao the Medicine Man Alvila ang miyatag kinig update sa ilahang paningkamot nga makatugon og merkado publiko sa Dakbayan sa Dumaguete. Actually, I've heard from the committee on, with the concern that handles that committee on the appropriation. Murag na nato yung mga initial nga recommendation. I don't know kung final na to. I think anytime this week mura og nanaman to yung mga recommendation. So I just do hope nga finalize na ang recommendation sa independent committee that is tasked to review. That committee is the one who scrutinized the feasibility study conducted by the executive department. So that is actually their task to review through the initiative sa atong city council through the committee on appropriation. So what's the reason yun Ilalamig sugdan ng kuwan? Well, kung nananay kuwan, nananay final na recommendation, kung nakuman na yun nila, then the committee would practically would conduct a committee meeting to discuss that and present that to the plenary. Si Dumaguete City Vice Mayor Islaw Alviola. Dahil lokal nga balita, giputyag baguhay lang ni Negros Oriental
Vice Governor si San Fritz Diaz ang pagtanaw ng mga posibleng paagi aron mas daghan ang kapatulonan nga makapadayon sa kolehiyo. Ilabi na nga dili kayo makaarang sa gasto sa pag-eskwela. Matod pa ni Vice Governor Diaz, bisan taas ang kalidad. Ilabi na sa Negros Oriental State University kung Norso, limitado ang slot tungod kay ang selection process hinungdan nga daghang estudyante ang dili makasulod. Ipasiug daw usab ni Vice Governor Diaz nga ang edukasyon di lamang kutob sa high school o senior high school kundi kinahanglan mahatagan kundi gayon ang mga estudyante nga makahuman sa kolehiyo o mahimong profesional. Ani ang pamahayag ni Vice Governor Fritz Diaz. Ang ako na po doon na ipanghingosgan Norso, ang history sa Norso is CBTC. Okay? Sa una, that's a school for the masses. Ito di ka-afford ba? But sa kadagan ng tao karon, may limit ang Norso. So katong di kasulod sa Norso, because as I've observed, ako kanto sa Norso main ha, because before I will give my privilege speech next week or kung matagal oras, ako pong pangapanon ang ilang bahin. Pero nakita mo ako nga dili makita na sa Norso kay limited na ang ma-enroll tungod sa selection process. Usa ana selection process. They have the best engineering. That's quality education. But ang nawala na po nato ang quantity of professionals. Kaya katong anak labandera o anak o farmer, mangilisda, makatrabaho naman sa una. O sige, patagalan ni mo 10 pesos, mga doon may eskwelahan. Kani, tungod sa limitado na ang mga Norso campus, gamay nilang mag-eskwela, o gamay nilang maka-enroll, ang taga-Lagyo, di ka-afford, o series kada adlaw, boarding house, kaon 3 times a day. Samutang plus tuition, plus project, dili makaya sa ginikanan. Rather, muundan sila eskwela. That's why I go to DepEd. I asked the superintendent, Sir, there is a program of DepEd na katong mga wala ka eskwela, ato yung ganyo may eskwela, di ba? So para gamay ang out of school youth. But education will not stop on high school or senior high. Dili na mo yung objective na to. The objective, the students to become professional. Maganda si Negros Oriental Vice Governor si San Fritz Diaz. Ang kaso sa conjunctivitis or sore eyes, pisukot, or tagumata ang padayon kini nga mikaylap sa lalawigan sa Negros Oriental. Diin ang kaso misaka na ngadto sa 7,978. Talaan nga nakuha ni adto pa nga Bernis matud pa ni Dr. Lilan Istasyon sa Provincial Health Office. Sa gidagkanon 4,815 ka mga kaso ang natala sa mga lungsod o syudad. Samtang ang Dumaguete adunay 3,163 nga mga kaso. Matud pa ni Dr. Lilan Istasyon. Sa Bayawan, ang pinakahabagdan ng habig sa probinsya sa Negros Oriental, adunay pinakataas ng mga kaso gawas sa Dumaguete with 2,003 infections. Ang Provincial Health Office nakasubmit kini o nakatuusap kini 4,388 ka kaso ni adtong Sabado. Adunay 2,674 nga na-reported gawas sa Dumaguete City. Si istasyon may pasidaan nga ang conjunctivitis kon sore eyes ang kusog kini nga manakod ug ang ini tao nga adunay tagumata or pisukot ang dayon kini maka-transmit sa mao nga sakit ngadto sa ubang membro diya sa panimalay. Adunay paimanglo ang doktora nga ang dunay pisukot diya sa balay ilain gilayon og mag-observe og proper hygiene lakip na ang kanunay nga pangpanginaw sa kamot, alcohol o hand sanitizer o kanunay mag-disinfect sa mga lugar nga sagad mahikapan. Sunod sa maong kaso sa conjunctivitis ni atong Bernis gisuspenso ni Governor Chapo Sagarbaria ang klase sa tanang level o pinasikat usab sa seksyon on orders, executive order number 50-A nibalik ang klase karong adlaw
uban sa taas nga panigurado sa hygiene. Katapusang lokal nga balita, giabli na sa ang bag-ong NBI satellite office sa lungsod Babinay ning lalawigan sa Negros Oriental diin gilauban nga mapadali ang pagkuha sa NBI clearance ug man pang mga serbisyo sa National Bureau of Investigation para sa mga residente sa lungsod Babinay o mga kasigbit nga mga lugar. Pinagi sa partnership sa Municipal Government of Babinay o ang NBI giandam ang sa lokal nga kagamanan ang office space o panginhanglanon nga mapasilidad para sa operasyon sa NBI. Matod pa ni Mabinay Mayor Ernie Django Uy nga dakong tabang ang mga kabutang sa NBI satellite office sa lungsod Mabinay. Idaba kay di na kinahanglan ang mga residente nga mobiyahe papadulong sa Dumaguete para magkuha o clearance. Ani ang iyang pamahayag. No, I mean, dito na over sa NBI ang sub office. So sila actually a partnership ni nato sa NBI sa lungsod sa Mabinay. So what we're doing, prepare o building, prepare ang office for them. No? Then of course for the NBI to extend their equipments, no? State-of-the-art equipments. And starting today, no, finally atong abre ang sa office ng sa Mabinay, no? Very advantageous ini, no? I will say all of the advantages and none of the disadvantages, no? Siguro we don't need to go sa Dumaguete, no? And Bacolod just to secure the NBI clearance, no? So apparently this will cut short ato travel time, no? It will save sa ato kwarta kay di na gusto mo gasto, no? Ikapilo, this will of course kaning inon ta encourage kaning employment readiness, no? Kaya nga, no, naman diri kung prinsipo naman very accessible, no? So pasabot ani di kan easily access sa services sa NBI. And of course the need is one, especially ang ato ng mga employers will usually require for kaning certification coming from the NBI. Then what we have, you have kaning national clearinghouse, no, for criminal reports, no? So it's here in Mabinay. And one thing also, we had a talk with the regional director. I'm so happy that the RD was here. Bali utato gani si Invita ba na si Attorney Melvin atong chief sa NBI. Unfortunately, urag na siya ay importante, no? Busy kaysa sa impeachment, no? So that in his behalf, the RD was here. Then we agreed with the RD na we're going to donate another 3,000 square meters. No? I think that's what they need because RD is also planning to connect another regional facility to his NBI. So we agreed with this Ganyang Bayan. Probably it will be as a new government center. We wanted that the old municipio. So what we're gonna introduce there, ang ilang ibutang mao ang sa pasilidad, no, na intended for forensic nila, intended for research, intended for kaning medico-legal, intended for DNA testing, no. Wagadto si Mabinay Mayor Ernie Django Uy. 25 minutos naman sa alas 8 karon sa National News. National Report. Si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang mimando kini karon sa mga hindundang ayon sa gobyerno mapabiling kini alerto gumikan sa epekto sa hangin kabagat. Dito sa kaulo nga Manila, pipila ka mga bayan sa Luzon usab nakadawat kun agom kini sa mga grabe nga pagbaha gumikan sa makusog nga ulan niadtong adlaw nga Sabado o Domingo. Si Presidente Marcos ang nagmonitor kini sa mao nga epekto sa hangin habagat, ilabi na sa sitwasyon sa mga flood prone na areas o gumikan sa pagtaas sa tubig, level sa tubig sa mga dam o sa mga reservoir. Si matud pa sa Malacañang ang Presidente mimando na sa mga indunang insya nga kanunay nga mag-monitor sa mga lugar nga adunay mga pagbaha ug mimo gilayon kinig mga necessary preventive measures aron maprotektahan ang komunidad ug ang mga critical nga infrastruktura.
Nice to go. Report. Laing nasudnon nga balita, gipospon karong adlaw Agosto 10 ang giplanong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte human sa gianunsyo sa Senado nga ang pagkansilar sa sesyon tungod sa padayong pag-ulan. Sumala pa ni Senate President walay trabaho ipahitabo nga impeachment trial o sesyon sa Senado karong adlaw Lunes o ipatuman nga sa work from home ang o sit up para sa mga empleyado sa Senado. Ang maong lakang miabot kini human sa mag-issue ang malaki ng memorandum serial number 123 nga nagmando sa mga government office sa Metro Manila o pipila ka mga probinsya nga nagpatuman sa work from home arrangement karong adlaw. Kumo sa maong lakang ang pagsiguro sa kaluwasan sa mga empleyado tungkol sa padayong pag-ulan nga gidala sa habagat. Samtang padayon usab ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte magdepende sa bag-ong schedule nga ibukna sa Senado. Nice to go. Report. Gumikan sa makusog nga habagat nga dagdala o usab nga makusog nga ulan, mao'y nagka-trigger sa mga lalumong nga mga tubig ba katap sa Luzon. Matud pa sa Department of Public Works and Highways kung DPWH Secretary Vincent Dizon. O gamatod pa sa kalim, walay dinariya nga problema o walay dinariya solusyon sa mga problema sa pagbaha dito sa Kauluhan. Dugang pa sa kalihim sa maong nga departamento nga walay overnight solution nga mahulat ang mga katawan lambigit ni ining pagbaha nga mahitabo sa matag tuig o kini magkustar og dugay nga panahon sa paghatag og solusyon ini. Matud pa sa dugang pa sa kalim nga ilan ang kung ilan ang gihimo nga aron masolusyonan apan kailangan kinahanglan og tibuok pa panahon ang paggugol aron masulbad ang problema sa mga pagbaha. Nice to go. Report. Laing katamusang nasudol nga balita gipahimakak ni former House Speaker Martin Romualdez ang alegasyon sa ombudsman ni sa Crispin Remulla nga siya ang anaa sa luyo sa pagbawi sa testimonya sa upat ka ni mga Marines nga gikan sa giingong Malita Boys. Sa iyang opisyal nga pamahayag niingon si Romualdez nga klaro nga dili tinuod ang alegasyon sa ombudsman. Sumala pa niya nga nagpakita na kini kuno o ang dili klaro ang ombudsman nga Remulla batok kaniya. Giingon usab ni Romualdez nga ang pagbawi sa mga testimonya nagpakusog nga iyang matag adlaw nga giingon nga sayop o gipakunhod lang kuno ang alegasyon batok kaniya. Ipasay sa niya nga dili mao kuno ang klaro nga pagkatarunganon pagi sa pagpangita sa kamatuoran. Mibuhat og bag-o nga record sa liga ang San Miguel Birmen sa ilang pag-ihaw sa Macau Giant Rapandas sa score nga 131-79 sa Philippine Basketball Association Season 50 Governors Cup dito sa Inares Sports Center sa Montalban. Niadto kini nga Sabado sa gabi. Ang Powerhouse Birmen way puangod nga may kastigo sa Gist Team Pandas sa halftime pa lang. Nilabaw kini og 43 points sa score nga 80-37 nga mao ang pinakadako nga halftime lead sa usa ka team sulod sa 50 ka tuig nga kasaysayan sa liga. Wa na mo kayod pagmayo ang San Miguel import nga si George King. Igo lang kini duwag 10 minutes og miamot kini og 19 points gikan sa tanan nga quarter. Chikahan ng bayan. Ito ang Showbiz Balita. Sa itong showbiz balita kasab kini sa Hardmark Stream nga mapalis na butikag parmasya sa inyong lugar. Ipahimungtanan ni Angeline Quinto ang mensahe sa tinuod nga tiligon ang gugma pinagi sa iyang bagong single nga hindi mawawala isip. Pagpangandam usab sa iyang ipaabot nga ika-15 anibersaryo nga concert
nga 15 karong Agosto 22 Sabado sa Smart Area Coliseum. Ang emosyonal nga balad na gitagik o giproduce ni Jonathan Manalo sa ABS-CBN Music Creatives Content and Operation Head. Nagtuyok ang kanta sa gugma nga napabiling lig-on bisan pa sa paglabay nga panahon kaluy-on o nagadayang pagsulay sa kinabuhi. Mas bisamot ang kahinam alang kang 15 na diin sa ulogon ni Angeline ang iyang 15 katuig sa industriya pinagi sa gabi nga pulo sa mga awit o gihigugma sa iyang mga pansakip ka awiton ang patuloy ng pangarap Till I Meet You o ang at the harap o ang ubad pa o dagan pang mga ipa ang awit ni Angeline Quinto karong Sabado. Moto Showbiz Balita. 32 minutos suman sa alas 8 mao gadto naglangkob sa atong major news sa balitang tulo-tulo ning adlaw nga Lunes, Agosto 9 kung Agosto 10 tuig 2026. Kinilang gyapon yung tig balita Roy Ibanez. Kauban gyapon ining kabus nga tig balita Ron Lipinye. Balitang tudo-tudo. Ato sa basahon ning mga pipila ka mga comments. Good morning kay Roy and Ron Lee watching here sa Emerald Tanhay. HD Suluno on duty. Tango Rodel Cabillo Roluna Bilinda Monte Calvo. Good morning mga Sir Idol og ni Job Tumbiga. Good morning Kuya Roy na Ronly og ni Jeremy Bull. Good morning Sir Ronly og Kuya Roy og Sir Kail. May buntag po ni mo dia. O murag na ron sila sa kuan tis itiri. Nararon sila abot ka kay say kani sila ilamang malipay mo sila. Ha? Malipay. Nga. Di ba po at nga pa man dagko na pre? Dagko naman nila mga anak ni Wal. Namagdang naman. Ilamang guardian kay makauyab niya. Rasa daira. Kay usawa na to pagkuan na si uban-uban no. Dagan mo mga basa. Dagan ako grade 1 ko gikuyugan na bagos pag-enroll. Pagbaal tingalan hila kaya magkuha na mas papa. Tuwa naman din balay. Biyaan naman. So good morning usab dia ni Emmanuel Almenso. Good morning Kuya Roy. And butay lagi niyo og mga lugar no bulahan do na tay kuan kining gats pumubasa no. Good morning ninyo duha mga sir watching in live in Nagsala. Live-in. Asa ni? Live-in. Sige. Saan pagbasa? Nagsala. Santa Cruz, Nuevo, Tanhay. Shout out sa tanang naminaw, no? So ito yang ninyo duha katar. Duha katar. Okay nga nabaya pa nga. Chat out man ibutang. So chat out. Okay, chat out na tikaw. Eduardo del Puerto. So maglibog ko, live-in. So live-in siguro na eh. Gabasa man ko kung balikan ra kung gibasa ganiyang national news ba. Gilalimang ka kaning sekretary sa Department of Public Works and Highways. Gabaha man gyud dito sa kauluan. Matud pa sa balita mga igala na sa GMA News Online. There is no overnight solution here. If the public expects this to be solved in a year, we are all dreaming. That won't happen. This will take time. Excuse me, Mr. Kalihim. Vince Dizon. Ining mang resign na mamugmuni yung statement. Wa man nag-ingon ang mga Pilipino nga masulba dahil na. Okay, naman ko tiga post pre nga kining napahaba kay sobrang naksuhan ng mga sa media yates gud sila nga. Later ko no so kinahanglan nga nakag mga kaikog po ninyo ba nga dili yung istorya tumanon. Kana iyo nga kasi mga panagutan ng mga pagbaha tungos mga proyekto usab nga ma-delayed ipagkawat ning uban. Og may nomdom ni si Kalihim Dizon. Last year pa gi-anunsyo si presidente nga dunay more than 5,000 flood control projects, 500 to 5,000 control projects ang nahuman. Unya pagkasunod tuig sa iya na pong State of the City address, iya na pong gi-anunsyo nga mahiya naman kayo. Kay inyong gikurakot ang flood control projects. Ilan na katuig, Secretary? And we are not expecting that we'll have a solution for a year.
Pila naman ni katuig. Dili kamalumi nga tinuig ni. Unya musulti ka na, kalihim ka. Ikaw ay sekretary sa DPWH sa kada lalawigan Pananglitan Negros Oriental na agoy dua daan dire ka engineering district sa DPWH sa Tuluday, first, second, ug third engineering district. Dunay ka mga dunay kay regional engineers. No. Syaro. Nakapalo po may mga Pilipino nga ang pagamag daig dili na mahumag pagkaugma. Dili. Ang problema ra ana ba abi nimo engineer? Ang problema na ugasa ang kwarta nga gibudget na matag tuig. Ya, budgetan na pulahin pa kausikas kwarta. Mapriso sa No, kay dili mahumag og tuig kapit lang mo budget pag sunod tuig. Oh, taghaan na pulahin budget. Mora gyapon ko ana, mora gyapon lugaraha. Lugaraha mo ra pong presyo ha. Pag siguro gidugangan pa. Dugangan jud. Oh, miyo nga 25 billion ni nya agsa una 25 Japon. Ay, 30 ni kay ambot ni si Secretary Dizon wala isa kay balogon sa roy common nga issue sa Pilipinas kini mang flood control project. Di ba o makapapriso jud wes lang usa ka buk no, kontraktor, usa ka buk congressman, usa ka buk senador. Unang gabasa ko din ko wala usab. Gamatag morning ning secretary unsa issue aning flood control anomaly. Ipapriso ka to panoong wala nang awat. Dili man ka. There is no overnight solution here. If the public expects this to be solved in a year, we are all dreaming. Sa ato pa kita mga Pilipino og nagtuta nga kanang flood makontrol nato sulod sa usa ka tuig gadamong gurata. Dili na mahitabo. Excuse me. Ang amo dili kita gigulat inanay ba? Pananglitan ron. Masulbat kaya sa tanay daan masulbat na gunaan niya dili man na siya usa ka tuig tinuig man na kaya doon na may daik di man na mahuman ang river control og sa 5 ka tuig pa di na mahuman pero inanay nga gitrabaho wala kawatan ng kwarta. Sir kalihim ang giulat sa mga tao inanay wala uguma ng among kwarta anang flood control. Marunong siya karupan na tao. Ini mong statement na pinursahin ka. Idol Roy and Ronly, good morning. I'm watching live sa stream morning news local, national, international from birth. Sarabia Caniberal dia sa may Bayawan siguro siya. Aurelia Mendez de la Piña Bilingan, good morning to mga sir watching from Ilaya. May basahon. Maria Teresa Palisok, good morning watching live stream from Calamba City, Laguna. Magandang umaga po dyan sa Laguna. Sana malabhan na kayo. Hindi na kayo malaguna. Wala kita'y igong oras sa tuwang balitang tulo-tulo serbisyo publiko. Barrier for Luzon during this season. Sa maraming salamat po. Maraming nasalanta sa baha. Tinuod mo lang kaya puro na magunta di akuan siminto. Sa pagkakuan no. Ako si Binto wala na kaubsan. Good morning Double R. Shout out ko sa ako mama Sernya o Papa Steve. Kapirming naminaw ninyo og sa akong iyaan nga sinati Lara Lado. Ato thing you og Maria Lara Gilya Rawan watching here in Calamisan, Tanhay City. Inahan ba na malay mga lugar. Okay. Meron nyo ba lugar ang mga comment? Salamat! O wala kita yung una sa ato ang technical on board atong master control DJ Rowan Cebu Mix Club. Kinagapon Sir Ronly Pinis mo yun kaninyo ay agununan ko na mga uglagsanga kay babot gyapon ng panahon ngay ikaw ang larang mapapos di kalibutan lang kini ang tingog sa kabus anak sa unang disito pagkaliti sa lungsod sa Manoy dapat sa Barangay Nubi ni Ciudad Sanhay. Salamat o may butag kanatong tanan amping kanunay o we trust in God. Uswag Tanhay. Sa ngalan sa mga Cobas Technical Department, kinilang yapon yung alaga Droy Ibanez manamilit sa pagingon. Ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa sakan nasudapan ang pagpagkasala mao'y makapukan ni ining nasurali kang salamat, mayong buntag kanatong hatanan.